Kung gusto mga asawa o babae na di ka mamutawad sa maguwang, tagaan ti ka ultimatum ha. Kung di pa kay kakamaw mo respeto sa maguwang, di nadyog ko mo pakasali mo. Albert! Si Jinjin. Kumusta si Jinjin? Wala naman angay kabalakan tito. Tita, tuwa na ni Bay Dundun. Nya, ipakaon naman to siya kay gutom daw to siya. Si Shenper. Vince, ako na lang makiksulti ni Shane Pearl. Tigalig din ka makapugong singko galingon. Putong ka na pa. Perla, di na yun ni Mao. Sobra ra ang gibuhat ni Shenper nga to siya magawang. Angay na siya tagag leksyon. Ayaw na mo kabalaka ato tito. Tita, di na to jud niya buhaton. Kaya tagaan na ba ito na ko siya ultimatum? Masabot niyo may pasabot, Elmer. Bitaw, pasap ko ni Elmer. Ay, bitawang sa... Igutom gini kay Mayo de Jinjin, no? Oh, inom sa tubig, oh. Ano, okay na bataaw, eh. Gutom na. Din na dungdong. Ana Shenper man. Palit mi ato burger. Burger? Di ay. Baka ko ng Shenper. Wako. Buhay, Decho. Huy! Ikaw ang batakon, no? Gibalik ikaw wala na dito. Nanan bakakon. Luluoy ka. Nanan bakakon. Dawan kita sa kong ginabuhi sa... Namya! Sige, namya! Uy, sakto na nga ako sa imong ko lang ikuha mo. Imong mabuwang. Huwag ba di mo batasan? Ano ba? Alam mo ka nalipsan, oy? Visit kita! Biskwit! Ay, uyan mo de Jinjin, eh. Naunsar ng tao ni, eh. Sagdi lang ng imong kuan, de Jinjin, imong manghud, wa man ay tahod mo. Gahi lang naong ani, eh. Kaubos lang ka, Jinjin. Sakto na. Oh, tubig, oh. Tapos na dyan akong pasensya kang Shenper tito. Oo, tagaan ako siya ultimatum. Nga unsa? Dili na ko inayon among kasal kung maghimo pa siya kadaot ni Jinjin. Unya, usay po ni Shane Pearl. Wa siya makatingog tita. Tingalig wa siya nagdahom na makasulti ko ato. Salamat kayo, Elmer. Pasin patuod nga pinaagi sa imong sulti nga to ni Shenper, mausab na ang iyang pagtagad sa iyang magawang. Nga maglikay na siya paghimong kadaot nga to kang Jinjin. Hinaot pa unta, Vince. Dong Elmer. Daghan gud kaayong salamat, ha? Sa imong pagtabang nga makitaan si Jinjin. Hoy sapayan tita tito. Di lang ko magdugay tito. Tita kay nagdikay ko ni Shane Pearl. Kay sapot ba to ganina? No, kuyog hinuon na mo, Elmer. Kay akong i-blow out ang pamilya. Angay tang maglipay. Kay una, naimpas na ang among bayranan sa bay. Ubusa, mag-blow out me. Kailangan kuyog ka. Bitaw, iho. Ha? Kuyog na lang namo. Sa dili madugay, miyembro ka naman kit sa pamilya. Mao bitaw. Tito, tita. Si Shane Pearl, kuyog sad ba? Kung mukuyog si Shane Pearl, mayo. Apan kung di siya mukuyog, ang amsang atong puksod. Vince, mag-picnic na lang ka tas bukid. Palahi ibas ambiance ba? Bitaw tuod, no, bukid. Unique. Nindot na. Basta ikaw, kuyog yung ka, ha? Sure tito. Tado mo ka ako. Kaayo. Pero Vince, ano kaya ito lutuo, no? Di na ta kinala magluto, Pearl.
Na may daghang mga restaurants. Take out lang god, palit lang tag pagkaon. Pack lunch na lang dito. Mas may masa ng pack lunch ba kay di na ta magdagamit nya nasa misuki na kuaanan. Bitaw da. Pack lunch, practical kayo, di ba Pearl? Sige, kini mag-order ta, no? Pack lunch. Unya, kinahanglan nga paubanon gyud ang imo maginikanan ha. Imong inahan o gamahan. Aron, aligrita hastay mo manghud. Ah, sige tito. Hmm. Tawagan ako sa papa. Kunya ako siya kay baon. Sige. Oh, okay. Padayon lang din ha, Elmer. Kay mag-prepare ko sa si Vince Sud. Sige niya, pag-order ng pagkaon, tingnan niya ko kung kilay kompromiso. Amigado tito. Sige. Okay. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako